mga na po ito mga bay. Kay, swerte na po kayo gutuma. Sudah no? Kinaing humba. Preteng dako aking huwa. Lato mo, tuswis. Dara, oh. Uy. Kiri, uy. Betul, Ri. Kana. Kamu sapaw. Dapat yun. Sige. Tapos ka rin ako ah. Dari mga bay. Kini. Kini pag yun. Tapos di apag yun. Sabaw. Kini. Kuy. Baso mo. Dali. Kay bugnaw pa kayo. Lamiya kayo na eh. Ang ato sudan kumba nga baboy tapos datay bugnaw. Ato na imlan na bugnaw mga bay para kining maka unat kita. Aha! Kumpati na po. Grabe ka naman samba mga bay. Tambo kayo? Bonita. Tira mo ba? Imnan na po na ito kuhan. Kining sukpring sa pod. Imo, dire. Kana. Kudun ka ni. Aha! Lamig itong kaoy. Lagi bugnaw. Gapa, yun nga. Sambok. Matambok kayo mga bay. Kalus-lus sa tanan. Hiling, hindi taka ano ba kung pinanay tambok? Kaya mo tama na rin eh. Dapat yun. Pagda. Kaya ikot ako. Tira mo ba?